nangamuyo kami sa kapasayloan sa mga sala sa amon mga kaigsuunan. Hayagi ang ilang mga pangisip riguna instrumento sa mga ang espiritu. Ipahilayo sa talagman ang Pilipinas sa labihan lugar. O ibatigbawo ang kalinaw sa kanila. Maria, puno at grasya ang ginawa na kanina. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ang bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kaming makasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginawa na kanina. Sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po kaming makasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Amen. Himaya po mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya kamatayan. ka Maria, puno ka sa grasya ang ginawa na kanina. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ang bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa gamot ni Jesus, ingabot ka sa labing hata, kataas nga kapupli, ug kasangkot ka sa imong mga higugma. Kami sa tabang sa santos mong nararawang sarili na nagapasalamat sa Amahan sa mga kaluluwan tungod sa dagang grasya nga gihatag kanimo ug nila